Mirisi. Mirisi. Oh, kabalo naman siguro man ni tanan. Oh, mo ni si tatay. No, isa ni sa ka gasoline boy nga gitripan sa usa ka vlogger. So karon ang vlogger nga nang trip kang tatay, no? Gikuaag gisuspindi ang lisensya. Oh. Gialarma ang iyang plate. So, suspindi ang lisensya. Muna, mirisi ni mo ang gawa ka. No? Kay lagi mo buhat og content, no? Nga kadag tawag ni hasol. Hinasol lang uban ba para lang makabuhat og content. Nagtuo siguro sa katawan-an siguro niyang gibuhat, no? Nagpatubil ni siya. Kaning sakinana nagpatubil, dibidyuhan, gidaganan, wala gibayran. No, mo tatay gilakag ni tatay, no? Luoy kayo, nanrabahog tarong gitripan og sa ka vlogger. Mo na, mirisi nimo, no? Mirisi nimo. Oh, gawaan ka. Tatay, salot gyud gini sa mga tatay, no? Imbis kani nga mga idara nagpahuway na lang ni nanarat ni sa balay, no? Pero nanarbaho, kawata ka balo. Guys, kalisod lagi sa panahon karon, kailangan ginato mo trabaho. Unya, gitripan og usa ka vlogger, no? Pero siyempre, tanan mga buhaton di maayo na consequences. So, mo na ni. Suspendido. O, di ba? O, meron sa imo ha. Kung kinsa man kang hanggawa ka nga vlogger, isa ra ako maingon sa imo. Ay, kabuang.